Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'arif no la sumpatan tanong ato aditano kapmanai kanggo goda kumakatur wallah sisa suratul mu'minun kudian kakiap makna irono mga ulama. Kaya pa mati atano si kuma tafsir o kapakayo na tanorong o kasabuton o diron sumasabot. Si tanong to miyata man si sangot te kasapulo aguwi sa kaayat akatur wallah. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Yuti kasapulo agudo kaayat. Gira miya kapagumana, tigo mamumong fasirun sulam at ta'akid agusukad na di imbaloya kasepa. Peter wala na saben-sabenar. Ibid. Saben-sabenar khalaqnal insan. Inadna mi Adam. Murad ang ito al-insan na Adam alaihi salam. Min sulalatin min tin. Napuun sa lupa. Ano po sa lapot. Lango na klase ubut na miya milion so malakal maut. Si kumarigaon, so mapution, so binalingon. Kaya pa ako on wala, siyo ko wala. Ako si ikulupa. Na kuminuaon, so kaya pa ako niyan, na bida-bida kolor. Kaya pa ako niyan, ana brown, ana maputi, ana mariga. Lango na klase kolor o lupa. Naming italinguman niya si ikwallah. Nagyan na ni min sulalati min tin. Akiad na wala si iku Adam. Ilan yung mga bapiwir sa wala akiad na niya. Ano ba niyang pinggaganan? Pilumbatan ng Allah. Kapit yung yung piya-piya. Nasud chumbala aliman niya ni piya kaad niyan si iku Adam alaihissalam. Karina na nuri puno Allah sa sukiad na wala si iku manusia na pipiya-piya niya. Ago adna hikmaw no Allah asaba pakapagad na niya no. Kada niya adna sa kun fayakun. Ako gagaman no Allah tiro no Allah akun. Talagi do kay adna niya mga malaikat ay bo pitiro Allah na kun mi adto mga malaikat. Na so Adam na mati agaw iagubu pasadaw Allah. Kaso kay adna wala kay ambali wala. Kaya teong wala ko, kaya na wala si ikulawa su Adam. Na inagagyan sa miya kapira gawin. Nagyan maagagyan na inagagyan man. Na inadno to wala. Allahu Akbar. Inadno wala. So Adam alaihi salam. Ini iyo pianon sunyawa. Miya katindig su Adam. Nadadempag na mata ida manusia. Kadna miya kalabit, miya kaaluyarong kung mga mufasiro na so kata edo Yusuf na media ko kata edo Adam. Obadi so Yusuf alaihissalam na itama na kata edian nagyang ito mga bae na pengarad nira na limayran na dirang kagdam kakagyap kiliran so Yusuf. Na media ko kata edo Adam so kata edo Yusuf. Nasama ito na sobra kata edo Adam. Nagyan mga bangsa miya, mga urip no Allah, piano tulu Allah, ayam ya din si iku Adam. Kada mi yang adni roar si iku Allah. Da apa kaadun sa manusia. Da apa kaadun sa baraniya. Inon tabu na su Allah Rabbul Alamin. Apya yang mga superpower, mga scientist, mga Amerikano, na miya tiran di peluban sa kiti, makambal siran, makaadun siran sa tao. Dirang kagaga. Pagkuha siran sa rogo ang maputi apung ko mama, rogo pungo babay, tigo niran sa lagi do guma, lagi do matris, na
pipiraulan na itaman ang bati kaarugo at tumigas na di pembeli manusia. Allahu Akbar. Subuh Allah ipakagaga mga din. Na ini sumatunu Allah, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ja'alnahu so manusia. Na mana biyalu Allah so tanasulu bani Adam min nutfa min al-mani. Mana nagyang to ki adna wala ko di ka muriata o di ka mabawata o muriata o Adam nakana ba umana adna pagad no mano pagad na manusia na lupa di nagyang to mani hapuun si ko likod o ama mingi transfer ko ina na miya tago ko matris nagyang to notfa gitu sa kauto na miya kapat pulo gaw ioripon wala na matatago so manusia si o tiano ina yan matris ina yan na engaran yan na nutfa na nakagya makapat pulo gaw ina mingi transfer man so ngaran yan kami baloy amariga arogo maalang-alang ada kadukutan yan na yan ibturo ng Quran na alaka inobituan sa alaka ka maalang-alang ada kedekatan yan agi utusoy kadua 40 gaw umur yan si ikotiano ina yan amay ito po akir panguin na yan naudisya pa wala nakulog ang ito mariga arugo Allahu Akbar thumma khalaqna nutfata alaqatan oriyan niya natig wala na inad nami thumma khalaqna nutfata alaqa inad nami ang ito nutfa nami beluya alaqa mariga nawaya pakasali na maputi arugo apu wama so kaya pakapatuloy anong gawin namin beluya mariga arugo Allahu Akbar nasa kauto nagyang ko ta mariga arugo mga bangsa mi mga oripnola na gititigi yung mga lok sa pagarawan sa unto nagyang ko to aswin na kana di imang raring na dat na paparonia na di pakabaw sa mga palapa na lalayaw din di ingguwa di mapipiya ginonya sabab sa nga to akiya umani sa lawas yan sana mambuak belasan ka si ikuina ka asukia awi din yan ka sujukin ito gali nakasirkan yan natunga na idna biyarasa kaya nga nakapra kakapang raring na patulan na pagkiraring subai natunga na yan mararasa ikukapang anong kanan siko di mapipiaginoon yun. Mambu masuswa yan na so di sumasabot nalalayo si Randy makabuno. Ang kayo na marangit ang na pagkiraring. Naigir na marangit suba iya pagkiraringan na upunda sa buto mama na panginatod niya. May ito buwa kaya parang ito babay na. Merangit mambu. Naigirap man na sumama na maungangan na nakato niya na pagkiraring si Karoman yan na pumakalpas niya. Pianto na itiro ni Karoman yan na pumakalpas din niya. Nagyan na ni Pura mama. Bagi ang ito mama, piya may ito buka tiro, nagyan pakalpas, nga sobrang sa babay, Allahu Akbar. Tawo mo aming beloy babay. Nagyan na mga bangsa miya, mga urip no, Allah, mapasad man ito. Ang ito, mingi transfer so ka ngaran ang ito tao. Sa miya kapo sa nutfa, na may beloy alaka. Sama na niya kadua deng kapat pulugaw isi ko tianoy na yan. Na ini supatop manu Allah fakhalaqna al-alaqata mudghah. Niya kapat pulop magawi. Na inad nu Allah ang ato mariga rogo sa ayap man namingi beturo na mudghah. Inogay abtun sa mudghah kau pamaku ami nakiaso sa kuda sa ngari kapakayap kespa. Nayabun taliya na may tamarugo. Allahu Akbar. Nanawriyan niya na, pitiro Allah, fakhalaqna al-mudghata idama. Bielo ya Allah atulan. Yan nga na, pakasaliya na nutfa, maputi arugo, namimbaloy mariga arugo, namimbaloy pa na may namimbaloy pa na tulan. Allahu Akbar. Nasukyan baloy niya na tulan na, kaya makataga su Allah Arabul Alamin, fakasawna al-idhama lahma. Oriyan yan na biyong ko sa nuwala sutulan sa sapo. Na biyong ko sa tiyago niya sa ugat. Na biyong ko sa niya man sa kubal.
Na mimbalo ya manusia, na kaya taguan sa ulo, kaya taguan sa lima, kaya taguan sa mata, kaya taguan sa ngero, suwallay miyadin. Na siyuguan Allah. Sama na miya kapat ulan, miya kamagato sa busapulo, agudua, gawi, kotian, uinay. Na miya da sukrare. Na miya kaumaso malaikat ta ortira ng Allah. Na ipag-iupon so niya wa padko niya wa inad ng Allah. Ano ni ki-iyo pa niya nun? Napturo no malaikat, Ya Rabbal Izzati wal Jalal, adhakarun hu am untha. Mama ay na din kaya ang takababay. Karina na di katawan o malaikat apya ka iyo wallah o niyawa si isang auto ikaugat o anta ka mama ka o babay ka. Subus wallah. Imataoron. Fi ay suratin masa rakabak. Sa din sa kabaya o wallah ama pumbuntal ka na yan nakapagad na. Sa din sa kabaya wallah amama ka na mama kabaya wallah. O pagad nakawala ababay na babay ka. O pagad nakawala maputi na maputi ka. O pagad nakawala mapia kay ngirong na mapia kay ngirong. Fi ay suratin sya'a rakabak. Mana niya sa dun sa kabaya o Allah abunta lamapuntal ka sa oraso to akin iupan ko niyawa si araka. Nagyuti terkiban rakaw Allah. Napkuugad na nga tayo kaugat. Kagyan kaya niyawaan. Nagyuti ti gumalok sa may tubod. So ikaugat. Nasuina na kagdagdam yan. Naya pa tuturo ay amia suna-suna tro na. Hindi ka kagada maugat may kaukog. So ikaugat yan na pakipagura din na kenduri. Kendurin. Mana ya sekarang wakil rumah na kenduri kalau napaka kenduri aniwa ngay ikaugat. Naya pengninyo si ikwalla na mapia o Korea. Lagi ang otakin niya pangunyawa na patikadir bikat birizqihi wa ajalihi wa amalihi wa saqiyun aw sa'id. Gina ni pata pendiyangaan asisi ka panguti ano inaka o ba di miyan diyan ka kadan si ko kiadna ko al-qalam agusto lawhul mahfud na mingi surat rod ni Quran ka na imantok man na ikaugat ka na pendiyan nga amman so kuan. Gina ni tigira na takdir umri. Mana niya na so tandiya umur ka na ay kala risking ka. Namade piray mapumasang atrak na piray mapumasang awalay na piray lopa imgir ka Allah. Ay kala risking ka. May surat rod dumbol. Sa kamang skano ka rumay na miya kapagurad ka na bukan nuro miya ka kenduri na kunyo mingi puro alimaniwa ya Allah nabaluyan ka sa ukuran wa taami ikaugat ama pi ukuran turo ang kasi kulala na unto rizki nga sa halal kapagaya la yaruddul qada'a illa du'a waya surat ro na may tu rizki na kagya mi kenduri ka no ka rumay na may duwa ka no pan na inumanan wallah. Okay, nada mata ron ni kala ay surat ro. Okay na kiyaw manan ada mata ron ni ruarsi ku Allah kakagi sabab ku dua ni. Na naming surat ni kala rizki. Sama nuri pun Allah naming suratan sama ni kala rizki kan. Ada ni kala nga nangaon na so tigo mga layo ka April itan. Kipos ka. Keswi ka kapunan. Kakamil nga suluto ka. Anda ka ku sa luto. Anda ka sa kena. Nanay kadua mga bangsa mi mga urip no Allah bikat bi rizqihi wa ajalihi. Mana ajal na ikat kata sa umur ka. Ay kati kat paginto nga sa dunia. 2 gawi, 10 gawi, 2 ragu, 20 ragu, 60 ragu, 80 ragu. Naso Allah matausan, urip no Allah anto na ay kabayaian raka. Na oya kabayaian raka na 20 ragon nagiti mapiar. Kaso Allah na sada sa ipantagian raka ner ka mapiar. Na oya kabayaian raka na 80 ragon na edad ka nagiti mapiar ka. Na eman to na pagniyan ka kapakaya pagniyan ka so sabaad kumaulaman natira na kapakaya pagnin akapakal du umur. So man sasabagi kumaulaman natira na di kami sa surat. So kata si umur umanisa.
Naeta man na makangalbog sa ipaka sa umor, lagi do kape kaplok-lokos, so kape katutunganay, so barasada ka, giyang ito mababayan dua, na ipa makalandu ito umor. Na adman atigo mga ulama atigira kana ba kuman so may susurat ro pa makupat kulurago na idadian na ba kuman. Ayos to nambagan wala sa mga pipiya oras api mababa miya pagidadian na lagid po malado miya pagidadian lagid po matas humor kami nga may kapira makaayan sa Lailatul Qadar aso Lailatul Qadar na labi 80 ragon na mi umangko idadian na 40 ragon na miyatay na mi umano so Lailatul Qadr na saragon labi 80 ragon na may labi magatus ragon na equivalent to idadi. Nagyanan mga bangsa mi matas na discuss na importante na kisurat ro sa Quran ka. Na mapasadip man to nayap man ay surat nanto na amal ka. Bara sambay nga o bara dusa ka. Matagas kay puso o kana baka matagas si puso. Makatipo ka o malimo ka. Nagyanan kanuri ka no adu ka to. Ska no kerumay. Naurian niyan nanto napman mapipiya ginawa niyo para untong kano daw koryo si kapagintaw ko dun matanggaw ka niyo kor di ka no kor kapagintaw niyo anta ka lagid ka no petite sa watang mapiad na kapagintaw ang nawata yanan mga bangsa mi mga urip no Allah katuro wallah isang tuwa fakasawna al-idhama lahma thumma ansha'na khalqan akhara fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mahasutis wallah miya kapia-pia kaya pangadno. Miya kata ita-ida kaya adna niyan raka pia-pia niyan. Inad niyan so Adam tiago niyan sa niyawa. Thumma ansha'na khalqan akhar. Kaya taguan sa niyawa ang ito bangkay lawas so Adam ay bubutad wallah pagagagano wallah na inyopian ansha'na khalqan akhar. Manamiyad sa kaya niyawaan. Lagid ka mo na ni ka iyo po niyawa nga si sangay beneng ka, si sangay nasiyang ka, na namiya ka kuug ka, na napira ulaman, 5 ulangap man sa tiyan ina ko uri ano kiniyo po niyawang kasir ka. Na 5 ulaman na maliw kap man. If mo ta ka na, ando ba ini na nguraw ka, na puro tangaw balaloks ka, ay pinakamala tata duman ka limor ka wala na inimbo ta ka daan ditar na ka na puro ta ka na piya ka ditar ka na sinia pa ka na piya ka nga na piya ka susu ka na piya ka nga na kububoy ang ayam ya ka entertain ka miya ka seka sa ka ko kaya leg ka ko dunia asa ka bu ada pada ka na suden sumbala aloks ka ataw mo ong kayra na digya ginoyo na api gyud na mo miya kalalad na nalimor ka wala ko ay dapat ko ayam ya ka puro terka o kinibultaan ka na pangangayam na pungangan sa tao. O di na lok sa gagaw niyan. Lok sa people sa kaniyan. Lok sa inawang kaniyan. Di, kaya miya ka siya pero ka na sumbala lok ka at tumuon kayra na digya ginara. Nauriyan niya na miya ka laka. Nakataniman to anabagar ka. Na anamatang ka. Na anatangilang ka. Na anapamikiran ka. Na ada manatamok ka. Na kiraungkad na di ka pusa, kiraungkad na di ka sumbayang, na kiraungkad na di ka mangunutan, au ba di Allah na malar kay limo. Diyanan mga bangsa at mga bangsa mi, mga urip na Allah, balasan tanong Allah sa madaklamapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.